Wala joy problema kung ibutang nato nga magmadaugon mo no sa pagpa-impeach kay BP Inday Sara Duterte. Kay ngano, dili siya mag-endorse og another Duterte or kung si kinsa man ang gusto niyang suportahan? Kay ngano nagtuo mo nga dili makuha ni BP Inday Sara ang simpatiya sa katawhan? Nga inyo siyang gikuhaan og katungod sa pagdagan unya ang katawhan inyong gikuhaan og gusto kung kinsa ang ilang padaganon og padag-on. Mauintaw na nga doble gyud ang inyong pagpaningkamot nga dili makadagan si Inday Sara. Sa tinuod lang dili baya si Inday Sara anang ginahanglan sa posisyon. Ang katawhan biya nang ginahanglan og sama kay Inday Sara Duterte nga leader nga dili gustog kawat, dili gustog korupsyon, ug dili ninyo madiktahan, mauna inyong gikahadlokan.